Amen, confident of this. Ako nagapadayon sa pagsalig pinagining mga butanga. I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Samtang buhi pa ta, og niyaring kalibutana, mahimutang mapukan sa atong Ginoong kagul-anan. Sa diha nga doon natin maglantaw sa unahan, nga doon natin problema maabot sa kinabuhi nato. Ubanan sa kahadlok, ubanan sa kalisan, maapektuhan ang atong kagalingon nga una, o dayon at bisan pa sa imong pagkinabuhi. Dili ka makasabot niini tungod kay duna kay kabalaka sa imong kinabuhi. Pero kung galing doon naman kay kabalaka kabulanan, lantaw lang nimo sa unahan, makita nimo ang pagkamayo sa Ginoo. Ang pagkamayo sa Dios kung natong isipon na nangagit, dili na nato maihap. Sa diyang natawtan kalibutan wala bayad ka. Pero sa dihang nagdako kita, uban sa pag-amping sa mga ginikanan, nakita na natong gibuklan sa Diyos ang tanang mga bahin sa atong kinabuhi. Doon na kay mga kahibalo. Doon na kay gitawag Isus Ginoo ang abilidad. Doon na kay kaanam na kini imong nakuha sa imong mga pagtuon. Kanunay kada adlaw nga imong gigamit, pero mahibulong ka, diin ka nanggikan. Ang Biblia, tuda sa pagkamayo sa Ginoo. Makita nato sa quotations nini atong pagabasahon. The Lord is good unto them that wait for Him, to the soul that seeketh Him. Ang Ginoo maayo sa mga taong nagahulat kaniya, inabina nga nagapangita kaniya. Kabalo ba kamo ning kalibutan na sa tibuok kalibutan ang ipangayo o ipangita sa mga tao, dungog, mga kadaugan, mga kalipay, mga katagbawan sa ilahang kinabuhi. Pero kung sama nila man to siya mamisulti ang Diyos maayo nga to kanilang nagkahulat kaniya o nagapangita kaniya. Di ba ang ipangita sa iyong mga anak kabubudbud sa Diyos? At pa sa Matthew, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and the things shall be added unto you. Sa diha nga imo ng pangitaon, ugma sa imong kinabuhi ang kabubudbud sa Diyos. Ayaw kalimti, tao ra ka. Imong mata masalipdan, yan ang kabalaka na dili nimo makita ang kabubot-bot kalipay sa Ginoo. Sa diha nga makadungog ka sa hulga sa kinabuhi, adunay hulaw, nay kagutom, mahal ang palaliton, di ta makasabot bisan pagkani sistema sa mga politiko. Igsuon ko sa Ginoo, makadiskalis na nimo. Sa diha nga mulanta ka sa unahan, kagubot imong makita, kabalaka imong madungog, dili nimo makita ang pagkamayo sa Ginoo kay nasalipdan kini sa tawhan nitong mga mata. Manang si David sa Bisaya sa atong pagabasahon, napunawan unta ako kung wala pa ako'y pagtuo sa pagtanaw sa kayo ni Jehova sa yuta sa mga buhi. Napatan kalibutana, linya sa mga buhi, ug umadamlag sa atong kagalingon, makita nato ang pagkamayo sa Dios. Sulay lang pagtanaw, dili sa duol kung dili sa layo. Kaya ang layo igsoon ko sa Ginoo, nagsingabot kanimo ang gihatag ang giandam nga para sa imo. Usa ka buta nga matud kay David, napunawan unta ako, na-discourage unta ako, nabugnaw na unta ako, kung wa pa ko kakita ng kayo sa Ginoo, may surrender na ko. Ito sa muha, doon naghikog dito nga silingan namo nga babae. Tungod gibulagan naging kuya, wala yung una-una isang mas Ginoo nga grade 10 pa siya. Unya, nagbulag ko yan, na-discourage siya. Gibidyo pa niya isang mas Ginoo ang iyang paghikog. Samtang nag-andam sa PC niya ng wire sa kurente, kanang kuwan sa kurente, ang ibutang siya liog, ilang taon pa niya ang video kung naigo ba siya. Sa diyan nakita niya na medyo hit-hit, gablihan na mga ibinta na aron mahayagan. Kunya isang mas Ginoo, naglantaw sa okay na, dayon iyang gibutang rin sa liog, nga milantaw sa kamera, daklit lang, murag na nagtulod kaniya, busa, nabitay siya, o naghikog, o nabtan siyang ginikanan nga patay, nga ng alas 8 sa buntag. Di ba, wa sa pakita sa unahan? Kung nakita niya yung sumos ginong problema, kaya bulagan sa kuya, di ba daghan paunta ang lalaki nga gianda para sa Ginoo? Ang problema lang, dili niya makita sa unahan, ang pagkamayo sa Diyos, ang iyang nakita isumos sa Ginoo, kanang kagulanan, kabalaka, dawhudan na siya sa tanan niya.
Ang kapait lang isungo sa Ginoo kay nagbilin siya sa kasulat sa ginikanan. Mangpang wala ko'y problema sa inyo ha. Dura sa kabutang akong problema. Wala po rin kasulat. Apan among nahibaluan ang pagmahal sa ihapon na kauban na taga-barangay usab isungo sa Ginoo, nagialisdan siya sa lain. Ang pinakasakit, duha silang namatay tungod kay tunay bata diri sa tiyan. Mga hinigugma ko sa Diyos, di ba usa ka discourage na? Usa ka dili maayong paminawon ug tan-awon, pero mahitabog yun. Tungod kay sa ni David, kung wala ako makakita sa kayo sa Ginoo nga akong gituuhan sa buhi, samtang niya pa kuning kalibutan sa mga buhi, nabugnaw na ko. Wala na ko, may surrender na ko. Usa ka ba niya na isungo sa Ginoo nga wala kakita sa kayo sa Diyos? Kung wala ka makakita, din gamita ka ng imong pagtuo. Kaya pagtuo mo na makakita sa mga butang na wala pa nato makita. O mo rin pamatuod sa mga butang na wala pa din nato mahikap o mabatunan. Remember, ingon ng Diyos, napunawan unta ako, ingon si David, kung wala pa ako'y pagtuo sa pagtanaw sa kayo ni Diyos. Kung sa'y hinungdan ng mga tao ma-discourage, samtang makita nila ilang mahal sa kinabuhi, na wala na ipagbati kanila. Ayaw paglantaw nila, lantaw ang Ginoo. Usahay mabugnaw kayo sa pagpangalagan sa Diyos, tungkol naglantaw ka sa imong kawaladon. Ayaw lantaw ang kawaladon, lantaw ang Diyos na nagtagana kanila. Usahay ma-discourage ka, nga dili mo maabot tungkol kay kulang imong salapi. Ay paglantaw niya. Paglantaw sa Diyos ka nagsuplay sa imong kikinahanglan, sumalat sa kadagaya sa kalangitan. Tungod kay, kung maglantaw ka sa Ginoo, sa iyang kayo, samtang nabuhi pa tanig kalibutan, gamit ang imong pagtuo, imong discovery, nagilibutan na ikang pagkamayo sa Ginoo. Ingon si David sa Salmo 5:12, I'm surrounded by God's favor. Kung naka sa atubangan, sa kilid, sa wala og tuo, bisan pa sa luyo, dito sa ilalong, dito sa taas, sa tibok nimong kinabuhi, gilibutan ka sa kayo sa Ginoo. Amen? Kung sinakita nimo, asa bang maayo? Sa wala lang? Wala ang tuo? Sa atubangan lang? Wala sa liyo? Sa taas lang? O wala sa ilalong? Mingon ang Biblia, sa tibok na akong kinabuhi, wala, tuo, atubangan luyo, bisan pag ilalo ko sa itaas, gilibutan ako sa kaayo sa Ginoo. Kung masayop lang ka sa pagpaminaw, tungod kay nabalaga ka, o usalang kabahin ang nakita nimong pabor sa Diyos sa imong kinabuhi, then wala kay gidahon o ga-expect sa imong kinabuhi na doon maabot ng kaluoy sa imong kinabuhi. Igsoon na nga itong mga mensahe nga kung ihatag ka niya ni kabuntagon, ako nagadahon nga maabot ka na ako ang kaluoy sa Diyos. Kanang ulong dahon sa English, expect. Naghuna-huna ko nga doon pa'y maabot ka na ako. Naguna-una ko nga doon pa'y kausaban sa akong kinabuhi. Naguna-una pa adyon ako kay doon pa'y paglaom nga gitagana sa Diyos nga maamat ang akong kinabuhi. Giganining panahon na karon sa akong pagkinabuhi. Nga uba na blag, mahayahay ko ug hindot ang kinabuhi ingo para sa nangagini. Kamo mga estudyante, dili ka mo ma-discourage, wala ka may mga balon, mga salapi. Kung ka mga estudyante o di ka ma-discourage kung na may mga bayronon, ipay-balon niya sa Diyos nga Amahan, kay siya ang nagtagana. Basta usalang kabutang, nga imong gipangita isumos Ginoo, o imong makablagan, nagilikusan ka sa Ginoo sa iyang mga balos sa imong kinabuhi. Remember, ako nagadahon, nga maabot ka na ako ang kaluoy sa Ginoo. Kaluoy sa Diyos kay angat ka, kaluoy sa Diyos kay itagalan ka, kaluoy sa Ginoo nga sulbaron, kaluoy sa Ginoo nga doon na kay kausaban. Kay samtang kita na akan Kristo, doon ay mga bagong mga butang magsingabot sa atong kinabuhi, ug ang daang mga butang nangagi, doon na po'y mga bago tan-awa na. Always bago ang ihatag sa Ginoo, ug ayaw lang niining pagdali, paghulat ka kay maunay kamubuton sa Ginoo. Matod pa ni David sa Salmo 5:12, kay ikaw nagapanalangin sa mga matarong, o Iyuba, ikaw magalikos kaniya uban sa kaluoy ingon sa usa ka tanim. Kanang iyang kaluoy usa ka panalipod na alang kanimo, aron ka mahimong madasigon sa imong kinabuhi. Ang iyang kaluoy, sumusunod nagalikos ka na ingon nga mga bakos,
ang luab ni ini imong pagkahugtan. Imun ana ang giyon sa Ginoo. Mahimo ning panalipod kanimo, mahimo ning secure ka ni ani mga bahin sa akong kinabuhi nga akong ihatag kanimo. Kay sa tibok nimong kinabuhi, ikaw gilikusan sa kaluoy sa Ginoo. Sa pagkakaroon dili mo makita ka na tungod kulang ka sa kahibalo. Sa pagkakaroon dili na mo na mabati igsumos Ginoo tungod kay kulang ka sa pagpanabot. Malang tunay simba, maminaw ka, magtuon ka, magday ka sa Diyos. Ug sa inyong balay, pamalandungan nimong nakatunan, magbasa ka sa Biblia. Tagaan mo mga panahon ng Ginoo, at makigsandurot ka sa Ginoo. Kay si Ruba, alang kanila, nga nagapaabot kaniya, nagapangita, may kaayuhan usap ang ihatag sino sa atong mga kalag. Lamentaciones, Kapitulo 3, 25. Si Yuba maayo alang kanila, nga nagapaabot kaniya, alang sa kalag, nga nagapangita kaniya. Kinsa ba ang gihatagan sa Diyos o pabor? Katong nagapangita kaniya o nagapaabot kaniya. Katong mga taong nagahulat kanunay sa Diyos nga iya ang gihatag nga sa layo imong nakita. Sa distansya lang dahil imo nang naibaluan o sa insaktong panahon maabot lang kanimo. Kamo mga estudyante, lisod kaayo pag-exam. Gikan sa first year nato sa second year. Upat ka tuig ka mo niining mga eskwela. Pag doon pa'y usa ka final na mag-take mo board niini. Expect sa imong kinabuhi nga ihatag sa Ginoo kanang kadaugan kay siya naghatag nini way makabalda ining abot nini. Maabot ra na nimo sa insaktong panahon. Kay sumala ka sa Ginoo ning Biblia, alang sa kalag na nagapangita kaniya. Meaning, kay balo ang Dios. Unsay imong gikinahanglan, mangita lang ka sa Ginoo. Makit-an na nimong kaayo alang kanila nga nagapaabot kaniya. Sa imong gipaabot. Hinanali, nadali nimong makian, aban dili makatakbaw sa imong kalag. Mas palabihon ko pa, ang duging moabot nga akong ipaabot, tungod kay kini makatakbaw sa akong kagalingon. Tungod kay ang kaluoy sa Diyos, dili alang sa usa ka higayon, kundi dili sa tibok nimong kinabuhi. Ang pabor sa Ginoo dili na good for 1 month. Ang pabor sa Ginoo dili na good for 1 week o 1 day. Ang pabor sa Ginoo nga iyang kaluoy sa tibok nimo nang kinabuhi. O kanang tibok nimo kinabuhi, imo nang mapahimuslan, matagbaw ka man sa imong mga pamilya, kay ang panalangin sa Ginoo sa tibok nimong kinabuhi. Si David na kasi natin nini, sumalabas sa Salmo 35, kay ang iyang kasuko, umalagi lang. Nakasala ka karon. Nasuko ang Ginoo na dismaya siya sa imong gihimo tungod kay dili maayo ang iyong paglantaw o paminaw. Muagi ra na. Matupad ni David, ang iyang kaluoy alang sa tibok nga kinabuhi. Meaning, ayaw ka discourage kung nabugnaw ka. Ayaw pag-surrender sa pagsalig, pag-ampo, pagtugyan sa Ginoo sa tibok ning kinabuhi sa iyong napakyas ka. Ayaw na pagbiya sa Ginoo. Kung may biya ka man sa Ginoo, balik tungkol kay walang pinta sa Diyos ang kapildihan nimo sa pagbiya ng mga rason ang iyang gipaabot kanimo, ang imuhang pagbalik mausap ang pagtagbo sa iyang kabubuton. Kagabi nagbinsahe kita dito sa Patay ang iyon nako sa pag-adto dito sa atong service sa kanang biini. Bisa ka tao dito sa Ginoo nga samtang nagwali ko, mo responsa niini. Samtang nahuman, miduol siya kung nagpasalamat sa mga mensahe nga doon na siya nasabta. Doon siya gitugan ka na ako. Ako Christian, uban sa akong pamilya. Mibiya ko sa pagpangalagad kay nabugnaw ni, nabackslide ni. Natandog siya sa akong hanging mga paggapo nga piyalan ni sa Diyos sa mga taong nabackslide kay idugang ng simbahan. Ako sa gipangutan na nga nung nag-backslide, magkahinungdan. Kay doon na siya paminaw, pagbati, pagtanaw nga sila gidegrade sa usa ka simbahan. Ako sang giingnan, welcome ang simbahan sa Grace. Isipon ka na mong pamilya. Kay kami nagalantaw sa kayuhan sa Ginoo sa uban. Kay doon ay panalangin sa Diyos para kanila sa tibok nilang kinabuhi na naputol doon kay sa plano ni Satanas. Matod pa ni David, kay ang iyang kasuko, umalagi lang. Napakyas ka kagahapon, muwagi ra na. Naisupo sa kagahapon, muwagi ra na. Ang imong paglantaw, ang iyang panalangin, ang iyang kaluoy sa tibok nimong kinabuhi. Madiscourage ka kung tunay paglantaw nimo
nakagulangan, nadismaya ang Diyos, wala matumang imo mga plano. Trick lang na ni Satanas, aron ka mapalayo sa Diyos. Apan sa tinuod, ang iyang kasuko, o malagi lang, apan ang iyang kaluoy, alang sa mga kinabuhi, kana ang iyang kiingon. Ang tawa ninyo mga igsugo sa Diyos, ayaw ka mo kabugnaw. Ang paghilak mo pabilin sa kagabion, apan ang kalipay maabot sa kabuntagon. Muna giingon sa Ginoo, kay doon na pa siya'y gitagana na wala makita sa inyong mga mata. Si Pablo nagsulti sa 1 Corinthians 2:9. Apan ingon sa naisulat, ang wala makita sa mata, ni madumog sa dalunggan, ni musantop sa kasing-kasing sa tao, ang gikatagana sa Diyos alang kanilang nahigugma kaniya. Doon na pa'y gitagana sa Diyos. Wala pa ni mo na makiti, wala ni mo madunggi, ni mo santop sa imong kasing-kasing ang gitagana sa Ginoo. Kaya ang panalangin o kaluoy sa Diyos kapabor, tibuok na ni mo kinabuhi. Nakapsan man kakaroon, nahudan makakaroon, nadismaya man kakaroon, nadiscourage makakaroon. Pero daghan pang kaluoy sa Ginoo sa imong kinabuhi, apan ang kasuko sa Ginoo lumalabay na. Sumala pa ni David, Salmo 102:12. Apan ikaw o yuba magapabilin sa walay katapusan, ug ang imong ngalan nga halamdon ngadto sa tanang kaliwatan. Ikaw tindog ug abuton og kaluoy sa Siyon, kay panahon na sa pagkaluoy kaniya. Oo, ang panahon nga gitagal miabot na. Moabot ra na ang panahon nga gitagal alang kaniya. Ayaw lang kabalaka, ayaw ka discourage, ayaw pagundang sa pagsalig, pagtawag, pagtugyan sa imong kinabuhi. Himayaan siya, dahil siya, pasalamati siya, alagaran sa tibok ni mong kinabuhi. Kung sa imong gusto sa pagpangalagan, doon mga bahin nga mapigtungan tunggay, doon sa kabahin na makadiscourage ka nimo, ay pag-surrender. Dala sila sa imong mga pag-ampo, dala sila sa imong pagsaling, dala sila sa imong pagpangalagan sa Ginoo, ug magdamag makita mo sa lahi ning kinabuhi, mabutra kanimo sa ni David ang gitagal nga panahon nga imong gipahan. Si David isumas Ginoo nagasulti siya. Unsay mahitabo ka na ako kung dili ako makakita sa kaluoy sa Ginoo. Unsa ba si David isumas sa Ginoo? Ikawalo nga anak ni Jesse. Ikawalo nga anak sa iyang amahan. Iyang 7 ka mga igsong lalaki, mga dagkong mga lawas ambungan, mga sundalo sa Israel. Siya, wala pa eskwela sa iyang amahan, wala giapili sa sundalo, trinig bansay sa mahimong sundalo sa Israel ni Saulo. Ang iyang amahan, ang iyang paglantaw, lahi, magbantay lang ka sa mga karnero. Magpakaon lang ka sa mga karnero. Kada daw si David nagdako dito, nagbantay sa mga panon sa karnero. Pamina pagay. Ang iyang amahan, naglantaw mawalay bili. Ang iyang igsuon, nagtandi ni David nga dili sama kanila. Ang iyang amahan, nagpadala ni David ngadto sa aron sa pagdala sa karnero, aron pasibsibon, adlaw gabi ito sa dito. Ang iyang mga igsoon, magarbuon ang iyang amahan, tunggay na as pagsundaluhan sa usa ka hari nga ilang inilan. Ang paglantaw sama ni David, ang paglantaw sa ni David ngadto kaniya, lahi ang paglantaw sa Dios. Kung ikaw pa igsuos Ginoo sama ni David, unsay mahitabo kanako kung dili ako makita sa kaluoy sa Dios? Balik ka mo sa pagpangutan sa kagalingon. Kung wala ko'y paglaom, kung wala ko'y gituhan ng Diyos, kung wala ko'y kinabuhi nga dunay abilidad, kung wala akong mga pamilya, kung wala akong mga apo, kung wala akong mga paritig, mga igsuon na nagasalig ka na ako, kung dili ko makakita sa Diyos, wala na'y kapuslanan. Amen? Tanawang picture ni David. Si David sa kamingawan, ang trabaho niya. Dunay, usa ka sling siya, na bato. Kung dunay, iyang gustong batuon, iya ka ng pagabuhaton. Aron siya maanad, batuon niyang layo, iyang tinaduron ang doon, targito niya ang bato, maigog kini, hangtod na bansay siya niini. Panahon usab sa pagpamahulay, muawit siya.
Diya sa kamingawan, samtang nagpakaon siya sa mga karnero, bit-bit niya kung sa kinagiban sa pagdaig sa iyang kagalingon kung nagdaig usab sa Ginoo. Tibok niyang kinabuhi, batan pa siya, gipadala sa iyang amahan sa umang magbalate sa karnero, duhala yung trabaho, slingshot, o mag-awit, sa liha ang karnero, makita niya na dunay maayong pagkahimutan sa sipsip. Sa liha ang magdayeg siya sa Diyos, maminaw kanya mga karnero, makahimaya siya sa Ginoo. Sa makakita sa mga peligro sa iyang mga kanigibantayan, gamito niya ang slingshot, ang patyo niya ang leon. O patyo usab niya ang lubo. Kay sumala sa kasulatan, kini ang trabaho ni David sa kamingawan, ang maprotektahan niya ang mga karnero sa iyang amahan. Kay dako niya tulubagon sa iyang amahan, kung mawat ang bisan paggamay, mahadlokon siya sa Diyos, madlukon siya ng amahan, matinumanon siya, wala sa ma-discourage. Kaya nakita niya ang Ginoo, nga umak na blang, manawat na niya ang gitagana sa Diyos. Igsoon ko sa Diyos, sumala pa ni David, napunawan unta ako, kung wala pa ako'y pagtuo sa pagtanaw sa kaayon niyo. Balik ko na ko paglantaw. Di ka ma-discourage kung makakita ka nining lubo. Nga kuslis kung isun ka, kung dili mo siya mapatay. Dili ka ma-discourage kung nakita ni mong leon, ng pinakabangis nga mananap dili sa kalibutan ang leon. Dili ka kamahadlo. Si David, iyang yatubang tanan, kay misalig sa Ginoo. Ang peligro, ang kagulanan, ang kabalakan, kasakit, ay gisalig sa Diyos. Kung wala pa siya'y pagtuo na makita sa kaayo sa Ginoo, mibiya na siya, mitalikod na siya, midaga na siya, o gibiyaan ng karnero, bahalang mga matay, kaya nahatog siya ni ikaw. Kung sa imong ikanto ka, sa imong atubangan, problema, relasyon, trabaho, salapi, o uban pa, pagkaon, balatian, o kadaghanan pang kumunin sa Ginoo, biyaan mo ang pagsalig sa Diyos, kay mahadlo ka sa pangatubang mining kalisdanan. Sama ni David, makaimunta ikaw, na discourage na unta ako, apan, wala pa ako, kung wala ako'y pagtuo, sa pagtanaw, sa kayo niyo ba, sa yuta, sa kinabuhi, then, misurrender na ko sa akong kinabuhi. Igsoon ko sa imong isurrenderan. Imong trabaho, ang kalaay, kitang tanan mabugatan. Isan pag ako nga pastor? Kanunay kong mabalakan sa akong mga igsoon, mga pamilya sa maninyo, kasi akong ipakaon sa mga espirituhan ng mga pagkaon, aron ka mo mabusog. Aron din sa pagkabusog, dahil sustansya inyong mga kalag, aron magpaday mo sa pagpangalagan sa Diyos. Ayaw lang ninyong kalimti ang mga pulong sa Ginoo nga gipakaon sa inyong kinabuhi. Doon na na'y ugma na blag ang mga bunga nga makita nimo basta magpadayon lang ka. Plus mga buluhaton pang kinahanglang kabuton. Plus igsungo sa Ginoo sa pagtambag sa pagtambag sa kadaghanan ng mga sakop nga musumbong nga musuting mga kabuglaw sa kinabuhi. Igsuon kabugat na usab ka namo. Lahi ang inyo, lahi sa ang amo. Sa balagon duha ka project akong pagahimon. Bugan, tungod kaya among sudanan, wala na. Wala nagahatag, wala na sa kahatag sa support sa pastor. Unahon lang na sa mga buluhaton. Usalang kabutang, kung wala pa ko makita sa kaayo sa Diyos nga akong gituhan, mubiya na ko sa pagpangalanan. Manang mo sa Ginoo, manarbaho na lang sila. Mabiyan ang mga buluhaton. Kaya na-discourage sila, kaya wala nila makita ang kaayo sa Ginoo. Salamat, tungod kaya ang Diyos nagasulti, ako gilibutan, sa dakong kaluoy sa Ginoo. Kumusta igsoon sa Ginoo? Sinakita ninyo. Na-discourage pa ka mo, tungod kay duha pa takatuig, o wala pa tayo kawaling mong simbahan. Salamatan ng Diyos. Siya nagtagana o padabla, apa rin mong pasalamatan, siya nagtagana ni ining atong simbahan, naghihimo nga atong bayron kada bulan. Ay ka mga discourage. Hatag ka mo sa Ginoo, magpagamit ka mo sa Diyos, kay ang Ginoo magabalos niya itong kalam nagapangita kaniya. Di ba ikaw nagadahom nga napay maabot kanimo kanako nga kaluoy sa Ginoo? Amen? Sa imong paglantaw sa unahan, putol na ba? Sa imong paglantaw sa unahan,
Dagkong ba? Kasi paglantaw nimo sa unahan, gamay na ba imong mga paglaom? Sa distansya, makita nimo ang kalayo. Apan doon na kayo makita ang bisan gamay lang na mahimong maabot ka nimong dako ng mga kahibulong ng mga butang sa imong kinabuhi. Igsoon, lantawa si David. Si David igsoon sa Dios, gipili sa Dios. Taliwala sa igsuon alang sa espesyal na buluhaton sa Ginoo. Na-discourage si David gamiyagi kay sa pabor dili pabor niya ang mapapa. Na-discourage siya sa paglanta sa igsoon kay bulag giultimo lang siya. Pero lahi ang pagtanaw sa Dios. Tunda na to kinabuhi ni David. Mahinungdan siya nagalantaw sa untang buhi pa siya. Nining kalibutan na, adun na pa'y paglaom sa ikinabuhi na itanggal na sa Diyos na kaluoy. Kung wala pa siya magdahom, yan ang mabut kaniya, pinagi sa iyang pagtuo, o nakita niyang kaluoy, may surrender na siya. Apan dili ang surrender kabugat ang iyang gihimo, ang nakita niya kanunay, doon na pa'y kaluoy ang Ginoo, nga moabot sa iyang kinabuhi, nga iyang kituuhan. Mga ito mga mensahe, ikaw o ako, nagadahom, nag-expect, nagapaabot, nga mabud ka nako, kanimo ka nato, ang kaluoy sa Ginoo. Sumala pa ni David, unang Samuel 16:1, ug siyo mamingon kang Samuel, unsa ang kadugayon sa imong pagbangutan tungod kang Saul. Si Samuel nga propeta, doon na sa ikahibo sa hari nga si Saulo, gidaot niya ang programa sa Diyos. Gikastigo, gikalisod niya ang kahimtang sa edukasyon, sa mga gitawag pagkaon sa mga katawan sa Israel. Nalisod pag-ayo si Samuel nakakita og nabalakag naguul siya. Pero isang magbagutbot sa iyang pagtanaw sa kalisdanan sa katawan sa Israel, gumikan sa ilang hari na kurapot niya. Igsoon matod pa sa Diyos, unsa ang kalugayon sa iyong pagbangutan? Mitubag si Samuel, ug matod pa niya sa Ginoo. Sa nakita na ako nagasalikoy kaniya gikan sa panghari sa Israel, sudli og lana ang imong sungay, og lumakaw ka, padtuon ko ikaw ngadto kang Isay, ang Betlehemehanon, kay ako nag-andam og usa ka hari alang kanako sa talawala sa iyang mga anak. Kita ninyo? Doon ay kagubot, ay kalisdanan, ay mga hulaw, ay peligro, ay kasakitan. Tungod kay ang Diyos nagsalikway, niya nang nagdumala ng hari sa katawan sa Israel, o napintuhan ang mga katawan niya. Pero, siya nagsulti, mga eksakto sa Ginoo, sumala sa kasulatan, sudli og lana ang imong sungay, lumakaw ka, patuon ko ikaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem, kay ako nag-andam o usa ka hari alang kanako. Nag-uul ba ka? Nabalakab ka? Doon ay panalangin mabot kanimo. Kaysa sulti pa ng Biblia, ang Diyos nagsugo ngadto kang Samuel adto sa dapit nga doon ako'y giandam para nako. Wala si David muadto sa Diyos. Wala si David muadto kang Samuel. Si Samuel ang miadto o ang Diyos miadto pero kang Samuel ngadto sa katawo nga giandam niya para niya. Ikaw, ako, ayaw pag-discourage sa imong kinabuhi. Kayo umadablag makita ka sa kayo. Siya mismo ang muadto kanimo sa mga gagalingon ang ipakitag tunulag ka sa iyang kaluoy tungod kay kini saad niya kay para kini anak kaniya. Umatod pa isungod sa Ginoo sa bersikulo 2, og si Samuel miingon, unsaon nako pag-adto kung si Saul makadungog ni ana? Iya akong patyon. Og si Uba miingon, pagdala og usa ka dumalaga nga baka og miingon, ako miagi aron sa paghalan alang kang Jehova. Usa ka simba ang gibuhat ni Samuel. Usa ka pag-alagad sa Dios nga gibuhat ni Samuel. Ang Diyos mismo ang naghimo nini magasimba ka. Nangutana si Samuel,
unsaon nako pag-adto nga pikiman ko. Lisod, basin masuko si Samuel, masuko si Saulo, unya patyon ko. Unsay makapatay nga imong gikadlukan? Trabaho nga mawadaan ka, pagkaon nga makugdan ka, balatian nga imong nadungo, kasakitan nga imong giantos. Dili na ang makapaubos kanimo, kung dili mingon ng Ginoo, padayon sa pagsimba, padayon sa pag-alagad, padayon sa pagpangita. Kaysa ni Samuel, nabalakas siya, nahadlok siya pagapatyon mawadan, aban siya nagaymon, pagdala ko sa kadawalang nga bakag mingon, ako mag-aakmiyani aron sa paghalad sa Diyos. Unaha sa paghalad, ang makita sa Ginoong pagkamatinud-anon, kay buhaton sa Diyos ang yang isaad kanimo, kay napuno sa kaluoy para kanimo. 1 Samuel chapter 16 verse 3, ug tawga si Isay ang amahan ni David ngadto sa paghalad, ug tudluan ko ikaw sa imong pagabuhaton. Sa pagsadto ni Samuel sa lugar sa Bethlehem ngadto ni Isay, giimbitar niya si Isay. Uban sa mga katawhan, naghalad sila sa Diyos, nag-awit o nagsimba sa Ginoo. Wala mabala kasi Isay sa iyang pagabuhaton kay dunay Diyos nga nagtudlo kaniya kung unsay iyang imong pagabuhaton. Ikaw ako, wala ta kay balon sa itong ugma, wala ta kay sa itong pagabuhaton, pero napuno kita sa kaluoy kay gilibutan kita, tudluan ka sa Diyos, ihatod ka sa Ginoo, dalhon sa mga tubangan ang mga hinungdan nga iyang pabor alang kanimo nga masurpresa ka ug madabla. Sama ni Isay, tudluan ko ikaw, Samuel, dalha si Isay, o ikaw o si Isay magasimba ka nako, ug tudluan ko ikaw sa iyong pagabuhaton, ug ikaw magalihok alang ka nako kaniya nga akong ginganlan kanimo. Igsoon, maabot kanimo mga butang na imong ka-expect, nga imong gidahom, kay kanang mga bahin sa imong kinawig giadam sa Ginoo, maghuna-huna ka, damhana nga mahitabo yun sa imong kinabuhi. Ayaw ka discourage, ayaw ka talaw, ayaw ka guol, kay kanang mga bahina makapalayo kanimo. Gamit ay mong pagtuo para makakita ka sa kayo sa Ginoo. Amen? Versikulo 6, ug nahitabo sa diha na sila nangiabot na nga siya mitutok kang Ilya. Kinsa si Ilya? Anak ni Isay, ang kamagulang ng igsoon ni David nga suntay. Human sila pagsimpang, ibnungutan si David, asa imong anak nga tanan, dalha diri. Ug sa diha nga miingon si Samuel atong Isay, gipasuguan niya mga anak sa pag-adto sa balay sa pagpamuli gikan sa pagkasundalo. O gunya, miatubang sila matukang Isay, human sila nagasimba. O gunya, sumala sa kasulatan, siya mitutok kang Ilya, nga kamagulang ang anak ni Isay, igsoon ni David. O miingon si Samuel, sa pagkamatuod ang dinihog-lihog ba, ana sa akong atubang. O ana sa tubangan niya. Ang pagtanaw ni Samuel ni Eliab, kinina, mauna ni ang nasa patubangan ang dinihog ni Yuba. Kabalbakaw sa itubang Yuba sa versikulo 7, apan si Yuba mingon kang Samuel, ayaw pagtanaw si Naong kung sa gitason sa iyang barog, tungod kay ako nagasalikuay kaniya. Kay si Yuba nagatanaw, dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao magatanaw sa panakoy sa gawas, apan si Yuba nagatanaw sa kasing-kasing. Unsay pagtanaw sa Dios sa imong kasing-kasing, ug unsang klaseng pagtanaw sa nimo ngadto sa Dios. Kung sa imo ang pagsalig sa Ginoo, sa ba sa tinan-awan, lantaw nimo sa layo ang kayo sa Ginoo nga maabot ra sa imong kinabuhi. Kay kung dili ka makalantaw sa kayo sa Ginoo, musurindir ka sa kalisdanan. Kapito sa kamalaka, labi na sa dili matuman ang imong gusto. Tungod kay malikusan kanyana sa kasalanan.
sulay pagpaminaw sa Ginoo o ipakita sa Dios ang iyang pagtanaw sa imong kasing-kasing nga naka sa iyong pagkamadlukon, naka sa iyong pagkahulat, naka sa pagsalig ug nagtawag ug nagpaabot sa iyong kaayo sa imong kinabuhi na upagdamlag mabudra sa imong kinabuhi. Ayaw pagpugnaw, ayaw katalaw, ayaw pag-surrender sa kakapoy sa imong lawas. Simba siya, alagari siya, pahimuti siya. Kayang paglantaw dili sa paglantaw sa tao. Ang paglantaw sa tao sa mga Ginoo mao kini naun dagway gitason. Siya nagasalikoy niini ug siya nagalantaw dili sa gawas, dili sa mga Ginoo sa panagway sa gitason. Ang iyang paglantaw kanang naa sa imong kasing-kasing. Kung nakita sa Diyos na naglaom ka sa iyang kalayo, nakita sa Ginoo naghulat ka sa iyang mga pabor, malipayon ang Ginoo sama ni David nga musulti siya, ayaw pagbihugi kay dili na mao ang akong gitagana. Mato pa sa bersikulo 8, unya si Isay mitawag kang Abinadab ang ikaduhang anak niya. O gipaagi siya sa tabangan ni Samuel. O mingon si Juba, dili na mao ang akong gipili hangtod sa ikatulo nga nanagsam na. Sumala pa sa kasulatan sa bersikulo 9, og si Isay naghimo nga mao si Samang ikatulo niyang anak, og siya miingon ni magpili si Banini dili na mao. Sa bersikulo 10, og si Isay naghimo nga mao hangtod kay ikapito. Gikan sa una, ikaduha, ikatulo, ikaapat, ikaunom, lima, ikaunom, ikapito. Nagahom na sa maong kini. Abang sa iyang mga anak na lalaki sa tabangan ni Samuel, o sumingon kaniya Isay, si Juba wala magpili niini kanila. O na-discourage sa Isay, ng iyang ipanghambog o espiritu ng mga anak ng mga warrior, wala pilian sa Diyos ang iyang dihukan. Ang wala makita ni Isay sa iyang mga anak, wala na makita ang ikatagana sa Diyos nga iyang ipili nga daan mo si David. Ikaw, kasi paglantaw sa iyong mga silingan, wala na kayong kahumanan, hindi ka makamaon. Kasi lantaw sa mga igsoon, ikaw lang pinakaubos, ikaw lang pinaka-ultimo. Kasi lantaw sa mga classmate, nahibos ba kang naghilak sa tago? Kasi imong paglantaw sa mga pamilya, di ba ka mga pinangga o sa kabutan, lahi ang pagtanaw sa Diyos kaysa mga mata sa mga tao. Ningon si Isay, miyagi ng ipito, wala paghihapon, wala na ko'y mapili pa. Kaya ang gi-reject, wag po niya mag-expect na kato ang gipili sa Diyos. Sa bersikulo 11, og si Samuel mingon kang Isay, aniya ba dinhi ang tanan mong mga anak? Og siya miingon, ano na ba'y nabilin nga kamanghuran, ikawalo? Og aniya karon siya nagbantay sa mga karnero. Dili pa nasigon si Isay sa pagtubag ni Samuel. Alam kaniya, doon na ba ko'y anak na kamanghuran, nga tuwa dito nagbantay sa karnero. Dili ito siya. Gamay itong lawas, wala to'y buot, dito ang bunga, dili po ito taas. Wala ka rin mo gipili ng basuhan, himso, ang bungan, nindot o taas, kato pa akong usa ka anak kabawaran nga dito, importante para nako. Ugon niya iso mo sa Ginoo, sumala pa, aniya karon siya magbantay sa karnero. Gipaubos ang iyang trabaho. Kung sumala pa, matod pa ni Samuel nga tukang Isay, pasugoy! O ipadala siya dinhi, kay dili kita maglingkod, hangtod nga dili siya moabot. Busaway ng lingkod kanila. Mitindog, hangtod miabot ang iyang kamanghuran na. Unsa ka importante yun ni, unsa ka importante si David sa mata sa Diyos. Nga mismo ang paglingkod dili makahimo. Wala may importante para sa igsoon o importante siya sa iyang amahan ni David. Aban sumala sa mga pulong sa Ginoo sa 12 o iyang ipasuguan ang iyang anak na si David o ipadala siya sa sulod pag-abot
karon siya mapula-pula o inubanan sa kaambong sa iyang naong o maayong pagkatan-awon o siya ba miingon kang Samuel tindog dihugi siya kay kini mao siya ang akong gipili para kana. O madamlag ikaw hamili sa Dios kay doon na kay buluhaton nga isamon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa pagkaroon dili maka-importante sa among kagalingon kay dili ka makabalo. Ug madamlag mahimog nimo ang tanang mga butang kay ginihugan na kantaan sa Ginoo. Kamo mga batan-on, paminaw kamo sa tudlo sa Dios. Paminaw kamo sa humong sa pagdaig simbaha siya. Nato ninyo mga pag-awit, awit ang Ginoo nga malipayon uban sa mga Kristohanon. Awit ang Diyos nga matagbaw siya. Ayaw madili, ayaw tuguti din sa matagbaw. Patagbawa siya sa nindot ng mga bayan sa akong gihimo. Sa may Domingo, ikaw matagbaw sa pagsimba sa pag-awit kay duha lang. Karon tulo na. Sa Domingo, 4 na. Patagbawa ang Diyos! Ay kung pagdali sa inyong schedule. Ay kung pagdali sa oras. Ay yung pagkabuhaton, matagbaw ang Ginoo. Kasi iya matagbaw siya. Ang iya'y kasulti sa mga David, mapula-pula, inubanan sa kaambong sa inaong, maayong pagkatanawon o paminawon, tindog. Ako mga awit, ang mga prayer dito sa Ginoo, upat na ako ipakanta kanila. Usa ka praises, duhani ni mag-worship, way labot ang katapusan na awit, patagbaw ang Ginoo. Ug nakita na ko ang Diyos matagbaw ug siya nagasulti, ako kamong panalanginan. Sama ka nato mamong bira. Di na gusto mo kaon lang sa kaputahi, duha kaputahi, mabusog ug matagbaw kita. Ingon ana unta ang atong pagabuhaton. Magasibatan matagbaw ang Diyos. Kaysa iyang pagtagbaw doon sa ibalos ka nato, mapula-pula, kaambog sa panahon, maayong pagkatanawon, o mudiklararo siya, I will bless you. I will add the numbers sa imong mga katawhan. Nasa Diyos ang pagtugan. Hinumdumi sa bago pa kita diri sa Ginoo sa simba sa mayang tuig. Wala ka magdahong kinsa na abot ka rin yung magasimba sa Diyos. Wala pa ta mag-extension, wala pa kita magpalakaw aron mensahe sa Ginoo. Nagpadala siya. Unang gipadala niya sa Ginoo silang ma'am. Gipadala niya si Ma'am Nympha. Gipadala ka mong tanan. Kay gipili ko sa Diyos. Kay siya na pulo og kaluoy o kilibutan kita niya ng simbahan o babulahan ang kadaghanan mapasakop nini kay ilang kalagpatagbawon sa Ginoo. Sumalapay sa Ginoo, may isulti tindog. Dihogi siya kay kinimao siya ang iyang gipili para kaniya. Wala kay pulos para nila. Masakitan o pasakitan pa ka. Pero wala nila damha na umagdam lang, makita nila ikaw gipataas sa Diyos. Magpabot lang ka. Ayaw lang sultihi. Ayaw panismahi. Lipaya ang Ginoo sa pagtanaw niya sa iyong kasing-kasing sa mga David. May pagsalim, may kaalam, may kalipay, may dimuhan, nagpaabot, nag-expect sa kaluwi o sa iyong Ginoo. Itong kaya ang pabor sa Ginoo, gilibutan ta, o busa, ako o ikaw, nagadahong, amod kanimo, kadako ang kaluwi sa Ginoo. Amen? So di mo katapat, ayaw kaliskas. Ngayon ko, istorya lang dito ko dito sa Tanto Miyaging Martyrs, kami Shiner. Dito sa nag-take out ang igsoon niya, o ako pong anak, naglanta ko ng linya-linya. Nagunaw ko ni Shiner. Mindot no, duha sila managsul na narito na may escort. Nakita na ko, sino mo siguro yung escort. Pero umadablag, Lord, yung nang ikahatan. Itong kay tunay panahon, para kaniya, o panahon usap para kanako. Sabi ni David, napunawan unta ako kung wala pa ako'y pagtuo sa pagtanaw sa kaya niyo ba sa ita sa mga buhay.
Amen? Sige na, basahan ninyo ang mga mensahe. Ready go. Gusto po ninyo ka na naipinin. Sige, ready go. Natawan na ako kung wala pa ako'y pagtuo sa pagtanaw sa kayo ninyo sa yuta sa mga buhay. Ba? Manis-kalis mo ka sa pagtanaw ng sistema sa kalibutan? Oo. Pero doon na kayo nakitaan o manamla na paburgikan sa Ginoo, mahinungdan na hindi ka papugnaw sa pagpangalagod sa Ginoo. Ang imong pagabuhatan, pagkinabuhi, diya sa pagsalig sa Diyos, uban sa paninawag ng kaloy sa Diyos maputra sa imong kinabuhi. Amen? Ayaw ka discourage. Ayaw ka talaw. Ingnan Ginoo, Lord, doon ay nindot pang sugilanon sa akong kinabuhi. Ug madablag kay imong gitagana, mabuta ko niya na. Pero sa kabutang akong permantihon, musimbang mga lagan ako kanino o magpagamit ako kanino. Like ni David, musulti siya, I'm confident, surely I will see God's goodness. Surely I will see God's favor. Surely I will see the blessings sa akong kinabuhi. Ako nakasiguro niya. Kay lantawa kanunay ang pagkamayo sa Ginoo. Ayaw pagputol, ayaw ka-discourage, ayaw kahadlok. Sultihang Ginoo, ipawid sa kadaghanan, kay magyayumay kita sa atong mga problema. Atong gabi, ako suginan tungkol sa katawhan sa mga pamilya, ayaw tuguti, na kanang imong na sinati nga kaluoy sa Ginoo, nga dili mahimong panalangin kini sa imong pamilya. Doon na pa kay anak. Nag-expect gani ko mabudri ang duha kanak, pero maulaw pa sila. Atong nangyampo, atong nang nasigon, atong silang pangayuon sa Ginoo, ng tanang na discourage ng mga anak niya, ipiyal niya sa atong simbahan. Kay naglantaw ta kanunay, sa pagkamaayo sa Ginoo, alam kanila, gamiton lang kita ng mga pamilyang mga Espirituhanon. Proverbs 23:6-18, kay sa pagkatinuod, ado'y usa ka balos, ug ang imong paglaom, dili pagaputlon. Kung nakitaan sa mga tao, na na-discourage sila, o naputol na ang pagkamaayo sa Diyos, gilimbungan lang silang Satanas sa manimo, sa makanako. Ato silang sultihan. Proverbs 23, sa pagkatinuod, adunay usa ka balos. Kung kita mag-aampo, kung kita mag-dasig, kung kita magpagamit, kung kita magsakripisyo sa atong kusog, sa lapi, talintong panahon, para sa Ginoo, aron kining mga katawan na discourage na bugnaw makasasala, ato silang birahon gikan sa silot sa kalayo, ug dalhon nato sa kalangitan ng madamlag, atong masinatin sa atong kinabuhi. Doon na pa'y balos sa Diyos na giandam para kanilang nagalaom. Kaya ang atong panalangin, ang pabor sa Ginoo, dili mga putol, tungkol sa libog natong kinabuhi kini, siya nagapamatuod. Salmo 23:6, sa pagkamatuod ang kaayo, ug ang may umawong kalulot, magasunod ka nako sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi. Every day, nagasunod ang panalangin, ang kaayog na mapabor sa imong kinabuhi. Samtang ikaw nagasubang sa imong mga problema, kasakitan, bantay, kawalan doon. Ang imong gidahom, wala na kay makita sa unahan. Ang sahad sa Ginoo, wala na asluyo. Din pangandam kay obitikan kanako sa mga panalangin sa akong mga pabor. Igsoon kanindot sa iyo ni David, sa pagkamatuod ang kaayo ang may maong kalot nagasunod ka na ko sa adlaw. Remember yung papa din sa pabor. Ingso ang ginigreet siya. Wala sa gipataas sa masing amahan. Wala dili sa importante sa ilang mga pamilya. Pero sa Ginoo, special sa Diyos. Nagasunod ka niya ang pagkarianon. Nagasunod ka niya ang sa kaadlaw ng musimbang muyok o muhaman ang mahatlok ang tanang mga tao kaniya. Nagasunod ka niya ang kaayo sa Diyos sa tibok niyang kinabuhi. Ako, ikaw, sama ni David. Lantawa lang ang kaayo sa Ginoo kada adlaw. Dili kahugdan kay nagasunod kada adlaw sa atong kinabuhi ang pagkamahayo sa Diyos. Nagkagi ba kang sakit? Na-failure ba kayo ng ginikanan? Na-frustrate ba kasi mga anak? Doon na may daghan. Di lang tao ni kapakyasan. Lang tao niyang daghan para kanimo.
usa lang kabutang sa ni David. Sa balay ni Jehova, magapuyo ako sa walay katapusan. Simba, mga lagad, magimaya, mag-awit, ayaw talikdi. Ayaw kumpara ibaylo sa imong salapi. Ayaw ibaylo sa imong kaptangan o kalisdanan. Mingon si David, magasunod ka na ko sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi. Ang iyang may hugmaong kalulog, ang iyang kahayo, busa ako magapuyo sa balay nga permanente sa walay katapusan. Muna itingo ni David sa pagkamahal sa Ginoo. Ubusan nakita natin sumas Ginoo sa ulay sa kinabuhi. Na hinindot kay na mo siyang hangin. O ganyan ang mahal na tingala. Ang iyang mga igsoon na hatlok o na-discourage. Ang wala nila makita ang kitagalan sa Diyos na uban ng vlog, sila ang magasunod. Sa igsoon nilang pinaka-ultimo o walay mga pulos. Na-discourage ba ka tungkol sa imong igsoon? Nawanad ba ka o waka mabahini? No. Lantaw ang Diyos. Puyo sa kalipay sa pagpangalakad sa iyong simbahan. Magpagamit ka kanunay. Kaayo ay magmahong kalunod, magasunod kanako, kanimo, kanato sa adlaw nga tanan sa atong kinabuhi. Ang kita magasulti o madamla, kaya ulahi sa imong kinabuhi, mas may pa kay sa unang mga panahon. Si Job nagsulti sa Job 42:12. Busa ang ulahi nga panahon ni Job. Gipadalangin ni Jehova labaw pa kay sa iyang una nga panahon. Og siya may napulo 4,000 ka mga karnero, 6,000 nga kamilyo, 1,000 nga mga bakang igdanero, o 1,000 nga asto nga bayi. Sa una matupay sa sa Ginoo, 2,000 karnero, apan karon sa ulay na ipupupat. Sa una, 3,000 kamilyo, apan karon gihimong unom. Sa una na imong 1,000, karon sa una 500 lang na nga baka magdadaro nga laki. O 1,000 nga aso sa una, 500 lang na. Sa ulay sa kinabuhi ni Job. Matupaniya, gipadalangin na niyo balabaw pa kaysa iyang unang mga panahon. Gusto ka ba niya na? Puyo sa balay sa Diyos. Pero hindi sa pagsalig. Kay sumala sa kasulatan, makita nimo sa mga mata. Ang dili mo makita sa mga mata sa imong mga pagtanaw sa pisikal, apan nantawa sa mga mata sa kahibalo. Si Pablo nagsulti siya, magampo ako kaninyo nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing. Tanawa! Pinagi paggamit sa imong mata sa kasing-kasing. Kay makita nimo ang tinanaw sa Diyos sa imong kasing-kasing. Sumala pa ni Pablo, nga magalamdag sa mga mata sa kasing-kasing ang inyong masayran kung unsang kalauman diha sa iyang pagtawag kaninyo. Kung unsa ang mga bahagi sa imahimayawang panulundong diya sa mga balaan. Napay daghan ug magdablag sa atong kinabuhi nga malipayon ka sa pagtanaw sa usapan kay imong gilantaw gamit ang imong mata sa imong kasing-kasing. Igsoon, lantawa ka nunay ang pagkamahal sa Diyos. Kilibutan ka sa mga panalangin. Ikaw magadahon na maabot ka nako ang kaluoy sa Ginoo. Amen? Proverbs 13:12. Ang paglaom nga makulangan, makadaot sa kasing-kasing. Nakulangan ba ka sa paglaom nga imong nadawat karon? Nakulangan ba ka sa paglaom imong nakita nga marami mo kulang man? Kulang ang abot? Kulang ang panahon? Kulang ang salapi? Kulang sa katabbangan? Sa diha nga ikaw maglantaw sa kakulangon sa imong paglaom, nga dili na kumpleto para kanimo ang imong kasing-kasing mahimong ada. Sumalang pa ni David sa iyang anak na si Solomon, apan kung ang tinguha muda, apan ang akong gilauman moabot, apan ang akong gidahom nana, kana mao ako sa kakao sa kinabuhi nga doon ako'y katagpawan. Kung nakulangan ka karon sa imong abot, sa imong salapi, sa imong trabaho, sa imong isang Ginoong gipangandoy, magusto. Usba, kay sumala ni Pablo,
Pagkalipay ka mo diya sa inyong paglaw, pagpailog ka mo sa panahon sa kagulanan, lumahutay ka mo sa pag-ampo. Mag-ampo lang. Isalig sa Diyos. Istorya sa Ginoo. Kung nasakitan ka, nga dili mao ang imong gidahom nga miabot sa imong kinabuhi, ay magmahay sa Diyos. Ingat, doon na pa'y pinakadabis para ka nako. Ang tanang mga tao mag-focus nga bidaog usab ako sa makanilang nagaunan. Sumala pa ni Pablo, pagkalipay ka muna sa inyong paglaw. Pagpailog ka mo sa mga panahon sa kagulanan. Nahugdan, nawadan, walang daghaginan siya, napildi, nakulangan. Exalt ko sa Ginoo. Ingon ng Diyos, pagkalipay ka mo niini sa iyong paglaw, o magpailog ka mo sa kagulanan, malutay ka mo sa mga pag-ampo. Kaysa doon panahon, mapara ka na itong nindot. Matupani Christis 3:11, gihimo niya ang tanang butang na matahong sa iyang panahon. Gibutang mo sa niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa ilang kasing-kasing. Nani aron ang tao dili makatugkad sa buhat sa nahimo sa Dios gikan sa sinugdan bisan hangtod sa katapusan. Sulay ninyo isa mo sa Ginoo. Di ba malipay mahibulong ka nga umadablag lahinangin mo kinabuhi. Silisa kuhaon pa ni Dodo. Kuhaon sa mga ninunoy. Aron mo anin dinhi aron ihatod kung walay panalapi. Kulang sa mga bahagi, perdi sa mga discourage, o madamlag siya na ang maghahatod uban sa four wheels ni kung ma-engineer siya ni. Amen? Oo! Si sister na itong beautiful, anak ni Tingting at dalaga, kuripot ba yan ni? Para sa Ginoo. Kaya si paglantang madamlag. Pero kung makapot na niya, o tagaan na sa Diyos o mga panalangin, siya na usap ang magkauna sa mga financial, mga bayan sa pagsuporta sa mga buluhan. Laila ang atong kinabuhi ugma. Kaya doon ay pinakadapes ng mga bahin sa atong kinabuhi. Kaya matod pa sa Diyos, gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyang mga panahon. Himon sa Ginoo. Dili ka ang maghimo. Himon sa Diyos. Karon naglisod pa kamo, ug mamahayahay, kayang sekreto, magpabilin ka sa balay sa Ginoo. Doon sa gisod ni Ginoo, gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa imong kasing-kasing. Wala sa gawas, wala sa silingan, wala sa ubos sa imong mga butang, nasa kasing-kasing. Dan tanawa o damha nga mabut na sa imong kinabuhi kay gibutang ng una sa Dios. Aron dili makatugkad ang mga tao sa buhat nga gihimo sa Ginoo sukan pa sa sinugdan hangtod sa katapusan. Lantaway sa Ginoo kining duha ka babae, si Ruth ug si Naomi. Si Naomi duha ka anak nga lalaki. Namatay ang iyang bana. Og namasawa ang iyang anak duha. Si Ruth ang usa niini. O gunya, samtang sila nagpadayon, ingon man nagtiayon, nag-ipon sila sa iyang inhan nga mao si Naomi. Tungkol wala na yung papa nga mabuhi ang iyang mga duha lalaki, uban ni Ruth, uban sa asawa po sa kalalaki, sumus Ginoo nga mabiyak ni Naomi. O gunya, miabot ang panahon, namatay usab ang bana ni Ruth nga anak ni Naomi katong duha ka lalaki. O busas nato nga pagasulti, wala na siya pulos. Kaya kultura na sa una, kung mamatay na gani ang bana, kung dura si anak na igsoon sa bana, ang iyang igsoon mo imong pangasawa o pamilya ba mangasawa, wala na paglaom. Kaya wala na po si anak ni mga parinti nga maibog paningin. Musamingon si Naomi, biyak na mo, wala na ko'y anak pa. Kung mga anak kong maminyo ko ito, tiguwang na ko, bata ka, matiguwang usap ka mo, maminyo pa ka mo. Kuyo mo, tala, maglakaw ta, kung magbulag ta o madamblag, ni anang dalan, kaya abot nini. Ako matuko sa akong mga parinte, ang mabuhi o magpakilimos, o kamo matusap sa inyong mga ginikanan, ang mabuhi ka mo nini. Samtang sila nagalakaw, isa mo sa Ginoo, may abot na ang dapit sa boundary, para sa mga pamilya sa duha ka man iyang mga anak, na anak, asawa sa iyang mga anak, o gayon si Lot,
ang si Naomi dito sa pikas. Pagabot na sa crossing, nang ginaksanay sila, o mingon si Naomi. Lakaw na, paingon dito sa iyong pamilya, maminyo pa mo, kay patanon pa ka mo. Ruth, lakaw na usap, kuyog niya mo pa, o dito, maminyo na sabka, tungod kay patanon pa ka. Kung niya si Ruth nagasulti, sumala sa kasulatan. O si Ruth mingon, ayaw ako pangamiwa aron sa pagbiya kanimo, o sa pagbaling gikan sa pagsunod kanimo, kay bisan asa ikaw mo adto, ako mo adto, o bisan asa ikaw mo puyo, adto ako mo puyo. Ang imong katawan, mahimo na akong katawan, ang imong Diyos, mahimo na akong ang Diyos. Kanindot sa kinabuhi ni Ruth, wala sa nakakita nga mga anak pa si Naomi. Aba nang iyong nakita, ang Diyos ni Naomi, o siya misulti, himuon akong Diyos. Kamu, kung siya nakita niyo sa iyong ugangan, kung siya nakita niyo sa inyong binalay, kung siya nakita niyo sa mga siling ng mga igsoon, sama ni Ruth ang iyong nakita sa iyong ugangan mga babae, ang Diyos, o sumala pa niya, ang imong Diyos, mamahimo na akong Diyos. Kay sabtang nag-ipon sila, na-discover niya, ang iyang Diyos, patindaghana, sinawin ko sa lang ang pagkamaayo. O dahil ba ito pala yung sa Ginoo, ayaw ako pangangiyo ang mabubiyak kanimo, Naomi. Tuguti ako, nga nili ko mong talikod, gikan kanimo. Bisan asa ikaw mo adto ko. Bisan asa ikaw mo puyo ko. Kung insay mong katawan, may mo na akong katawan. Dahil nagsumo sa Ginoo, samtang niya ito sa sinapit, mukoy ka, kalatala na, malipayon sila. Samtang mo sa tinibiya, kawal sa makita, sa kagmaon, sa kinabuhi nga ito ni Naomi. O dahil si Ruth, miyabot sa kadapli, sa kalugar, nagtulog sila, pagkaugma, naglantaw na, doon na sila mahimang mga kaon. Miyado sila sa uma, doon na nag-ani, naghangyo sila, paggawa ko. O nanangin sa sayang ugangan, pwede bang manghagdaw ko na ng lugar, ha? Pwede ba? Inahan ko, o bingon sinabi, sige, panghagdaw, sumala sa imong gusto, kay siya ba kauban kanimo. O kaya pagabot dito yung sumasagin, nanghagdaw siya, naghangyo sa katao na nag-ani. Pwede ba kung magsulti mo sa paghagdaw? O ang Ginoo nagsulti, gihatagan ng kaluoy si Ruth, o giingnan niya ang sa kalalaki, tuguti sa paghagdaw. O sabihin ng lalaki, maghagdaw ka, sumala sa imong gusto. O dayon sa kadlaw niya na isa ko sa Ginoo, miyabot ako sa katagiya ni atong yuta. Sumala sa kasulatan. O sinawing may kaubanan sa impanan, o sa kataong gamhanan tungkol sa pagkahanbandihanon, sa panimalay ni Elimelech, o ang iyang ngalan mao si Bus. O si Ruth, na mabihanon mingon kang Naomi, padtua karon ako ngadto sa uma, o maghagdaw ako sa maong uhay sa trigo, sunod kaniya, sa kang kinsang pagtan ako makakaplag og kaluoy, o siya mingon kaniya, lumakaw ka, anak ko. Ang paglantaw ni Ruth igsumo sa Ginoo, makakaplag og kaluoy ang mga tao, nahamyon ako, maghagdaw ko. Tanawan ni Isus sa Ginoo. Siya nang hagdaw kay ang Diyos nakaplag sa kaluoy nga iyang gihatag. Samtang naghagyo siya og miadto og naghagdaw. Sumala pa sa versikulo 3, og siya miadto sa uma og naghagdaw dito sa uma sunod sa mga ngani og ang iyang palad mao ang pag-abot sa bahin sa uma nga iyang kambos. Buti ba sabot katong iyang gihagdawan bahin to sa tag-iya na tanan. O dahil sa Ginoo, sumala sa kasulatan, naghagdaw siya sunod sa mga ngani at tulpod sa hindi hagdawan nga moana si Bus ang sa pagkuha sa iyang mga bahin. Laktod nga pagkasulti sa Ginoo, mingon ang versikulo 5, unya mingon si Bus sa iyang sulugoon nga pangulo sa mga ngani nga dito misunod usab si Ruth. Nananangin, pahagdaw ako. Unya, siya ipahagdaw. O nakitaan siya ni Boss. O unya, namutana siya sa Pangulo sa mga ni, kinsa kining nga dalaga. Kita ninyo, bisan minyo siya, ang iyang paglantaw, dalaga. Sumala pa po dito sa versikulo 13, busa gikuha ni Boss si Ruth, o siya nahimo na iyang asawa. Wala na magdahom si Ruth kung may mong asawa. Apat igsong ko sa Ginoo, gitaganan ng daan sa kasing-kasing ni Ruth sa Diyos. Nang hagdaw siya sa humay ni Boss,
Nang hagdaw siya sa musang Ginoo, sama sa tagya mo si boss. Apan sa diha, magipangasawa siya, dili siya manghagdaw, tungkay siya na ang tag-iya. Sa imong kinabuhi, tindira makakaroon, umadamlag, makakun na kag usa ka tindahan. Sa imong kinabuhi, gamay pa kag mga ginan sa umadamlag, dakunang kinansya. Kay ang pabor sa Dios iyang ihatag kanimong pagbalik, kay ang pabor niya nagasunod sa adlaw sa imong kinabuhi. Ang sikreto, paggamit lang ka. Himo ang Dios, ang imong Dios kanunay sa imong kinabuhi nga matagbaw siya. Sa Mangingon, ayaw ko hangyo ang mamubiya kanimo. Ang imong katawan, may mo akong katawan. Ang imong lugar, may mo akong lugar. Ang imong Diyos, may mo akong lugar. Magpuyo ako uban kanimo. Igsoon, sumala pa sa balaang nakasulatan. Siyang higda biipon kang bus ingon nga bana kaysa asawa. Tanawon ng gibuhat sa Ginoo. Og si Yuba mitugot kaniya sa pagpanamkot. Wala si anak nato sa anak ni Naomi. Bisan tungod kay namatay, wala siyang pinlig-pinlig. Apan, dunay kita gana sa Ginoo madamlang nga wala sa makakitang mahibalo. Bisan si Naomi, bisan si Ruth, nga mahimo sang bana nga si Boaz iyang mabana ang tagiya sa gihagdawan sa iyang kinabuhi. Plus, gitugot pa gid ni Hiba na panamkon siya ug siya nanganak usa ka anak nga lalaki. Ug hebalo ba ka sa panalangin siya nga ma-surprise mo. Tungod kang gitagana sa Ginoo, dili kay basta lang anak. Sumala sa kasulatan. Ug ang mga babae nga iyang silingan, minghatag niya na usa ka ngalan sa iyang anak. May usa ka anak nga natawag kang Naomi, ug iyang gitawag ang iyang ngalan nga mao si Obed. Busa, ang bata ni Ruth, gihalan na Obed. Og si Obed, siya ang amahan ni Isay. Og si Isay, amahan ni David. Og si David, amahan na si Jesus Christ. Sa imong kinabuhi, lantawa unahan. Wala may pulos ang imong mga anak, bisan pag ikaw. Ug madamlag, matagamtaman nimong kausaban, kang imong kaliwat, dunay usa ka bililhong gitagana sa Ginoo. Ang tanang mga tao nagpaubos kanimo, sila numulantaw sa pagtaas, ang ilang makita ang imong kaliwatan nga nasa itaas. Igsoon sa imong kinabuhi, nahutdan ba ka o pabor sa Ginoo? O wala pa niyo makita ang gidahom ang gitagana sa Diyos sa imong Ginoo? Kung imo na nakita, padayon sa pagpangalagan sa Ginoo. O ayaw pagbiya, ayaw sa panismaya. Kaya kung manismaya siya, lumalabay lang, yung itugot kanimo ang panalangin na kasunod kanimo sa imong kinabuhi. Mabutra kanimo. Sama ni Ruth, nanganak sa Ubi, nanganak sa Isay, o sinanganak ni David, o si David nakaanak na kaliwat mao si Jesus Christ. Ang giabandon, ang way pulos, ug madamlag ipataas sa Ginoo. Sama ni David, wala si pro sa Anglikana. Di siya importante sa mga igsoon. Apan siya ang importante sa Ginoo. Ikaw ako, mingon ana atong kinabuhi sa ulay sa atong kinabuhi, bisan pa ning simbahan. Ug madamlag makita nato ang kanin sa mga dapit, ang kanin sa mga lugar, ang kaninot sa mga tawo nagasimba. Doble pa kadaghan ang kitagana sa Ginoo, basta ikaw makita makaplagan lang sa Ginoo, o kitang tanan makaplagan lang sa Ginoo, nakasaligan sa gamay ang bilang kita sa mga dagko. Aron ikaw mahimo madawat imong kaluoy, kailangan atong pagabuhaton, magadahom kita kadadlaw, mabuti ka sa atong kinabuhi. Amen? Ang parinti sa akong anak, si Sister, tingalan ka mo, Sister? Milpe. Ug madamlag, mahimo ng register, nurse. Doon pa siya anak, asawa pa siya, mag-eskwela pa siya, pating lisura. Pero madamlag, ang wag niya magdahom, mga makita, makabot niya, mamahimong nurse. Si Eloy, madamlag, magpiluto. Kamong tanan, taksa-taksa ninyo, ban pa ka na ako, doon ay kausap ang ihatag, ang atong pagabuhaton. Kita magdahom, ang magkanako o kanimo, ang kaluoy sa Ginoo. Ready say, pasahan yung paglungan, ready say. Ako nagadahom na maabot ka na ako ang kaluoy sa Diyos. Lord God, salamat kayo sa imong panalangin.
Malipayon kami sa pagdawat. Nga ng imong kaluoy, mabot ka namo. Kay sama ni David. Di siya importante sa iyong igsuon, bisan pa iyong ginikanan. Apan doon special, nagibutang nimo sa iyong kasing-kasing na umadamlag, mahadlukon, o mahimong magtagpaw ang katawhan pinag sa pagtumala, o maulawan ang iyong mga igsuon, yan testament siya niini. Apan wala lagi sakit o gimahal niya, o busa siya, matrinaan alang kanimo. Sa manirot ang among kinabuhi, doon na pa'y paglaho. Basta usalang kabutang, ang Diyos, na among Diyos, himuon na mong kanadlaw, nga Diyos na tumala sa among kinabuhi. Kaya kanang adlaw sa kinabidilabi, nakaplagad niyang kaluoy, o nagasunod, o mausap ka na mo, isugot sa Ginoo, kadalaw sa among kinabuhi, doon ay kaayo, imong ihatag ka na mo. Kami, tanan, o umalabot pa, bisan pa ning simbahan, o umalabot pa ang mga pinuhaton. Hangtod na kami mong kuhaon. Ang kaayo, among gidahul, mamod ka na mo ang imong kaluoy. In Jesus' name, Amen. To God be